Dili tukma nga datos. Usa lang kini sa problema sa matag local government unit o galing adunay mga proyekto o programa ang gobyerno. Matod ni Jensen City Councilor Attorney Dominador Lagari Jr. Panahon sa COVID-19, usa kini sa nahimong hagit kanila. Asa aminado kini nga adunay mga pakyas nga programa o benepisyo tungod sa dili beripikadong mga datos. Kasi po, nung pinatawag namin yung the city administrator at that time during our session, the question was that ilan yung households in General Santos City. Ang sabi niya, 25,000 households in General Santos City. The plan was to give at least 2 sacks of rice to each household. Number that is very far from truth. The real figure, the correct figure at that time was 189,000 households. Usa kini sa ilang ginalikayan nga mausab gumikan sa apektado sab ang serbisyo sa publiko. So, ganun kalayo yung mga figures, and that's why kami as policymakers, we find it very difficult if we are fed the wrong figure. That's why I see the need for a very accurate CBMS. Rason nga gikinahanglan sumala pang suportahan sa publiko ang ginahimong Census of Population o Community-Based Monitoring System nga gipangunahan sa Philippine Statistic Authority aron sa pagtabang sa mga policy maker sa pagmugna og mga programa og balaod nga gikinahanglan sa publiko og masuportahan ang anti-poverty sa nasud. Atol sa Regional Launch Hulyo 15, anaa sa kapin 4,000 ka enumerator ang gipang bansay ug maoy ipakatag sa tibuok Sarjan Region. We're ready for the field operations starting this day, July 15th. Hopefully, will end on September 15, 2024. The role of statistics in pursuit of economic development, evidence-based policy, and decision-making aids us in achieving full recovery of the country, and development is made possible. On this note, we are inviting everyone to participate and cooperate in the PAPSEN CBMS so that no one will be left behind and that the population count and other information of Sarjan Region will be accurately reflected. As a DICT part of the information and communications, we belong to the frontliners. Aron mahibaw-an usab sa publiko nga legit ang enumerator nga nagakuha kanila og information, importante sumala pa nga ang nagakuha kanila og information naka-uniforme ug adunay PAPSEN CBMS ug ID sa PSA. Gawas niini ang Team Mailhan nga lehitimo kini kay wala nagapangayo og mga personal information sa ilang mga financial accounts. PAPSEN shared and carry with them other official documents or paraphernalias to identify themselves as legitimate workers of government para di sila mapagdudahan ng ating mga komunidad. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.